Giimbestigahan ang dugang mga enforcers sa Mandawi City human gireklamo sa ilang binuhatan. Ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi padayong nag-auhag sa mga tao nga musumbong kanila kung adunay sayop ang ilang mga sakop. Ano ang report ni Nico Sereno? Pang-snack na. Okay lang. Pang-snack, tayo. sir. Pang-snack na to. Niadtong miaging simana gipahibaw sa team ang pagkatangtang sa tulo nila ka mga enforcers nga nakahimo og dakong kasaypanan. Nakuhaan og video ug audio recording ang giingong pagpangilkil ug nanghingi og snacks sa unang insidente. Samtang sa laing hitabo, gitanyagan ang driver nga mubayad na lang og 1,000. Inay sa 3,000 nga citation violation nga i-issue tungod sa iyang kalapasan. Matud sa labaw sa team, pamatuod kini nga seryoso sila sa ilang hanay. Zero tolerance sa korupsyon. Samtang gawas ni ini, doon na pa'y ubang mga enforcers sa Mandawi nga giimbestigahan sa lain-laing violation. Ang usa nakuhaan og traffic violation, misubay kuno sa gutter. Samtang may usa pa nga nakuhaan nga nagkapyot sa jeep na report ngadto sa ilang opisina. Gipasabot hinuon ni Hil Retuya, dunay rason ang iyang pagkapyot kay nagakommutra ang enforcer. Nakalingkod na unta kini sa sulod apan nitanyag sa iyang lingkuranan sa laing babaeng pasahero maong nikapyot na lang kini. Nasuspenso og sa kaadlaw ang maong enforcer. Napahamtangan to nato sila sa pud og silot. But mao lagi magdepende man na sa gravity sa offense. So ang uban nato nila nakuanan lang og kanang suspension without pay. Midasig ang team kung dunay reklamo batok sa ilang mga sakop, musumbong, dala ang ebidensya. We acknowledge gyud kung katong dunay gyud mga evidence ba, concrete evidence to prove nga tinuod na ilang gihimo. Dili man lang ta magsalig ng istorya-istorya, sumbong-sumbong kay mura man nagtumo-tumo lang ba, hearsay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.